So hi guys, what's up sa inyo mga doko? Welcome back to my YouTube channel. Mga today make sure that karon no amo kita unsay nahitabo ngadto. Vlog ni mo tarada day. Vlogger na bay. Mo ni siya day. Og ako day sirap day nga nadiriya sa Linaw. Ato nilang tao ng dagat do dapita. Ang dagat ay ato sudlon unya na lang kay klase pa. Klase pa. Klase pa. Ila mga vloggers pina. Social distancing. Social. Karon kami nakatamak og mall. So kada tong quarantine na virus yatay. Na dito eh. Dito ang kan. Kinilasan. Kulit di ako pa pagkan chinilas. Ako sa kakitag chinilas. Patos eh ganahan. Nani ba dito? Na manharo man na. Sanong siguro na. Yun na. Saan na mo din? Naman dahil lander dahil so guys, nakakita na siya islander guys. O papa. May islander dito sa kwan, SM. Sa Simplicious. May itom, may masaya na itom. Magad na yung puro. May manharo. Masaya ganahan mo, di sa ganahan ani guys. Masaya ganahan aning chinilas ah. Social distancing. Ha? Nang yellow guys. Social distancing na siya. Well, yung bagay ng wala yung kwarta, kung may ilim ka ng matugas ko. Matay lang kan. Kung may kwarta, nung namili na namin barato-baratohon. So, mga to guys. Pin shop. Palit siya na. Nasa chinilas dia ah. Bayanas mo na. So guys, mato na siya mga to kan. Riverside guys ano. Mas lagi kitag chinilas. Mas siya kauyon. May manharo. May manharo daw. So ato gud lobyoto ning ormok. Lobyoto ning ormok. Papa palit diang so ni samad diyang tail ni samad kan dia tail na injury
Mata na sad ka. Ang kala. Ha? Okay. Ikaw, kaon ka? Kaon ka buko? Kaon ka. Sige, kaon ka. Yung pila man daw? 20? Ba't para na lang? Sala. Ano? Ha? Unsa? Hiwi yung kan. Ako? Ang mas bahiwi. Hindi man. Okay ra noon. So guys, manamig kaon sa tag 20 nga buko. Dali pa ano sa mga hiwi. Na dire guys. Petron. Petron yan. Sunod na sa Petron, skilahan na namo. Taray. Torang ato Petron. Petron. Ang skilahan St. Aloysius Institute of Technology. So, sait na guys, sait. Yan ni. Amo sa skilahan, amo ron ngadto. Sa footstep meron guys. Ito may sa footstep. Mili lagi siya sinilas daw. Sinilas. So guys, mo din ay nasunog ng gisana no nga karon giguba na. Giguba na siya ron. Eh ano naman daw ano naman daw na iguan gamit. Mong giguba na lang natakuan naman kay nagtanom dito oh. Wala indak mo ba? So di mo andira guys kay mga parkinganan. Parkinganan na siya, parkinganan. Pili na ka. Manaro, ulan. All balance man din na eh. All balance. Nga pala. Palit siya guys. Kala lang. Ing na lang good. Yung palit mo ka ba? Ing na lang. So guys, nakapalit na gud ako pa guys no. Word balance. World balance lang yung gipalit. Nga de footstep. Nga siya ay. Mo na yung gipalit guys. Footstep. World balance guys, world balance. Bago na pud kuno kay na si Manharo, na si Anlander, Sandogo. Manharo na sa Gabi siya 250. Bayad check 150. Kaya palitan. Sige, sige. Footstep. Beli sana. Guys, ito sa Wilmers. Wilmers ta? Lugaw nun sa bata. Natin, baligyan ato. Sige, tara guys. Dito sa Wilmers. Para kung ano si Zil. Itong ako pag umangkon ba. Tara guys, let's go. Kay kuha ni bata.
kita to. Palit kag isda. Palit mig isda guys. Ato nanda yung palit yung isda niya. Ha? Merkado sa Ormoc guys. Mga merkado sa Ormoc, saba kayo guys. Isda. Daghanan na ano? Daghanan kayo na ibalhin na reslikas. Tamban nila, supat, tamban. Guys, morning merkado sa Ormoc guys, no? Dari yang palit ako papa kaya ako ni sudaan. Pili siya baratuhon. Ano to? Rasa mo yung palit ko. Guys, palit siya kan kamarong 150 lang kilo, 150 lang siya, 150 palit niya kamarong sud ini ito dito kadang mag Ngokos. ha? Guys, asa mo gid niya ani nokos ba or isda sabot ani kahana. Di ka na? Di ka? Ha? Mana? Pagkunan? Pritohon. Pritohon? Pritohon daw na mo guys, kani siya. Lami kina siya guys. Tuma? Ngayon na mo palit. Ilang mo sao? Okay. So guys, manguli na may karon guys. Ano ito? 15 ba? Sarah sir. Ambil kena siya guys. Kaon mo anak. Kira ito to. Ano nila 100? Sarap. Sana o? 50 lang sir. 50. Palit na sa midtundan guys. 60 sir. Unawa lang sir. Usag 1/4 sir kay 62. 60 lang. Ina lang sir na kay Chile. Hi te. Hi. Na kay 5 out 10 sir. So guys, karon manguli Pwede na ni? karon. Kay gutom na mi. Thank you. Sorry. Thank you te. Para makauli na mi sa'yo. Guys. Muli na mo. Yes. Mas manguli na mi. Videoan naman din. Diyan yung mga tao nga. Saura. Sabot na sa day. Sabot na sad.
guys. Manguli na may karon no. Kapag lipot-lipot sa ormok. So, ako to mga tong video karon guys no. Don't forget to subscribe and hit the notification bell para updated podcast sa mga bago na akong videos nga akong pang-upload no. See you on my next vlog mga tuko.